Pre. Uy, pre. Saman? Nag-racing daw ka itong niagi, pre. Oh, nag-racing ko itong naging gabi, pre. Ganong gabi man. Night race man to. Night race? Night race. Kuyawa ba? Ganin no, karon mo nakadoon. Bihira ka biya kaya yung nana ng mga racing, no? Unya, unsa pa'y kalaban ni mo, pre? Ang kalaban ako ato, pre. Kuan, pre. R3 o Garwan. R3 o Garwan? R3 o Garwan. Grabe gahiya na, uy. Oh. Na, mga gahi kayo ba eh? Unya, kinsa may daog? Ay, siyempre ako, daog ko yun sa pa. Grabe, dyan mo, pre. Sige, buhat ni mo. Ano mong gusto, pre, oh? Oh, sige daw, be, sige daw. No, tulungan mo ikabok, no? Oo. Pag-start, pre. Hunat na kayo ang duha daan, ana na kayo. Ako, normal, ako, tanaw sila. Lagawa niyo, grabe, mga porma ba, mga gahi, mga kayo. Oo niya. Mga to nga pag-ingon na sa kuan, ready, get set, go! Zoom! Kusog, baya ng arte, garwan, no? Bitaw. Oh, nya ang dala na mo nga giyagyan, kay one way lang. One way? Oh, gamay lang to nga dalan to. Apay. Mo to nga, naiwit man ko ba? Nga naman. Kana lagi kumpiyansado kayo ka kay abi ni mo og dako ang dalan pag-abot sa unahan unya na one way ra man di ay. Ay, pandamay. Oh, one way ra, gamay ra kayong dalan. Naglisod kag So lusod. dili ko kalusot dito bay, grabe li kayo to bay. Di ko kalusot. Kuha na sila nung nga na sila. Oo. Lahi biya kay nagtingog ang R1 ug R3 bay. Ha? Ganong lahi man. Dagko biya kay na sila tingog. Eh. Ya dagkog suga. Grabe hapon. Ay nam, tuo ka sa dili nangurog ko ato bay. Atay. Nangurog ko bay tungod sa kahadlok. Makita, makani mong dalan. Oo, makita na kung dalan na to kay nagamit man ko og night visor Google. Mao ba? Unya. Oh, mga to nga nangurog ko no. Oo. Usa naman di ba gahiyaan niyo eh. Kay ang tingog biya no kay murag sinso ana no. Nga na, pre. Oh, hadlok gani kayo no kayo nauna na ko basig mapikas ko ani. Atay, unya ang isa. Ang isa pud kay Nga na, Pre, pre. yun na ang tingog. Mo tong hadlok kayo ko bay. Pero kabalo ka pre, pasalamat na lang pug ko ato. Ha? Kaya naman. Kay before to nga racing pre, nakapasit up man ko sa akong mekaniko ato. Nagpa-set up ka? Oh, nakapasit up ko, duha ka set upan to. Combination set up tawag ato. Combination set up? Combination set up. Nga naman to. Alam nga no, yung nanin hitabo no, di man dyan sila muhawa sa dalan no, kay ila yung di-occupy para di ko kalusot, kay kabalo man sila nga, mugamit yung turbo. Kaya yung mugamit ko, musunod ko dito, basig magbangga ang mga motor ba, magasgasan ako sila, makabayad pa noon ko. Ang tama-tama po, pre. Unya. Yung motor, kabalo ko sa ibuhat na ko pre, gi-activate na kong unang set up pre. Gi-activate ni mo? Asa to, pre? Katong super light. Super light? Oh, super light mo to, pag-activate ang super light pre. Anong siga-suga pre? Oo. Kuha ka ng ba, mura lagi og kanang ibalik og hayag ang kalibutan lagi pre. Ay, grabe. Umoto nga na sila, grabe ang sa naman eh. Nga naman to, pre. Nabutan naman sa kakusog sa akong suga ba? Oo. Siyempre, super light good to. Mao day, pre. Oh, moto nga pagkabutan nila, gi-activate na ko ikaduha setup pre. Mao ba? Kato ng pang-combination setup niya. Atay, unsa naman po na, pre? Katong supersonic sound effect. Supersonic sound effect? Supersonic sound effect. Pre, akong gi-activate. Grabe. Uy, basta kay pag-pislit na ako sa supersonic sound effect, pre. Di ba, nabuta naman sila, ana naman sila. Oo. Pislito, pa ng supersonic. Tiyog, basta kay katulad ginduha ka motor, pre, R3 o Garwan, padaplin o yan, no, eh. Nagpadaplin di ay. Oh, mo ito nga pagdaplin nila, pislit ang turbo, tiyog. Nyong. Grabe unya daw ka, pre. Ay, syempre, daw, naunsa pa. Unya, pila may sugat na to, pre? Ay, 5,000 lamang. Ay, okay na kayo ng 5,000, uy. Tama-tama po ito, pampalit og bugas, Jod. Gani, gahiya to, no? O kahit kayo, inaunsa, di ka. Pero, mura magdili ka tuuhan, mo magipang storya sa kuha karong adlaw, pre. Mura mag-jamming ra. Naunsa di na, minong kamatuon, sa kuha noon. Nagpa-set up juga. O tinood, nagpa-sit up ko before ko nag-race. Grabe, di dyan katuuhan ba, eh? Ay na, naunsa. Di na, minong kamatuon noon. Alangan no, before sa race, nagpa-set up ka. Kunya yung ana, katibay ang pagka-set up sa imuha. Murag dili katuuhan, uy. Nakoy picture na, kasi gusto ka mo tanaw sa picture para makaingon ka nga, wala ko nang atik. Nadi ay. Ay, di ka mo to, ha? Sige daw, be, sige daw, be. Di ka mo to, kapila naman ko nagpapakita picture sa imo para pruweba. O, unsa man day na, o? Ay, grabe. Wala din nag-sit up di ay, kaklarong sit up, ana. O, mig speed pa dyan na. Gahiya na, uy. Kaya kayo akong mga mekaniko, ani, uy, unsa di ka? Kachupa, uy. Stila ni mo. Klaro ana nga, sit up. Gahiya man jud kayo pagka-set up, pre, no? Ibay, mga kayo, bay. Mo nang set up combination, unsa di ka? Grabe niya, unsa man tong suga ni mga kusog kay musiga, pre. Katong super light na ko. O katong super light, unsa man jud to siya? Led to nga suga kanang dako kayo kana maklaro jud ang dalan. Ay, mao ba? Oh. Unya katong supersonic sound effect nimo, pre. Kadto, O kadto. wang-wang. Basta sila pre, padaplin sila oy dito na sila sa rough road ng agit.